Mga kasugbo, kabalo ba mo nga pwede ta maka-paragliding o paramotor diri sa atong syudad? Asa man kini? Kuyugi ko og atong sutaon karon. Ang paragliding o paramotor usa ka fun and thrilling extreme adventure pwede gid nato ma-experience diri sa atong syudad. Nahimutang kini sa South Road Properties di na adunay mga batan-ong grupo nga naay dakong hilig sa ingon ani nga matang sa sport. Sa miaging semana, gipahaygayon ang familiarization flight sa grupong Altitude Adventures. Kini aron ipakita sa publiko ang estilo sa paglupad ug ang kanindot sa talan-awon sa taas. Nakahinabi nato ang usa sa mga piloto nga eksperto gyud sa paramotor, si Bo Dakwa. So nag-start ko sa paragliding 2020, when pandemic started. And then nag-transition ko sa paramotor late 2022. So ang nag-influence yun ako ani nga sport is my dad, my father, my tatay. Ang paragliding ug paramotor kay usa sa pinakaluwas nga mga sports. Mas gamay kini og insidente kumpara sa ubang mga motorsports or racing. Sigurado nga luwas basta mag-follow lang sa safety guidelines. Mga kasugbo, mas safe pa kini kaysa ubang mga extreme sports. Imagine ang kalipay nga makalupad sa taas ug makita ang katahom sa sugbo. Atong flight kay usa ka talagsaon nga kasinatian. Sa top view, makita nato ang kadako sa South Road Properties ug ma-appreciate nato ang natural nga katahom sa sugbo. Nalipay usab kita nga nakasulay niini nga klase nga adventure. Usa kini ka oportunidad nga maka-experience na sab og lahi nga matang sa extreme and thrill. It was fun, but very windy. Then that's it. I'm only scared when I go down, not going up. It was very windy. It was very nice. Sa pagkakaron, dili pa kini abli sa publiko, samtang gipaabot pa ang approval ni Mayor Raymond Alvin Garcia. Sa higayon nga ma-okay na kini, mahimo na kining usa sa mga tourist attraction sa Cebu kung magsugod na ang commercial flight sa paramotor dinhi sa Cebu. So there you have it mga kasugbo, mo kato ang paramotor o paragliding experience diri sa South Road Properties. Kuyugi ko kanunay sa pagdiskubre sa Sugbo aron kita makaingon IDI, nadingani sa Sugbo. This is Mark. Until next time.